Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Ikaw man ko'y nangunay, sir. Asa ka ba kakita og amo nga mo serve sa iyang trabahante? Maikog man sa tanim mo, sir. Di ti kahaguod. Kaya nahibaw ko, stressful ang imong trabaho. Di ba? Sir, Okay, imna na ka ng juice. Energy drink na. Recharge. thank you, sir. Miss Athena, unsay plano mo sa kinabuhi? Sir? Wa kay plano nga mo proceed og laing kurso? Sama sa pagka-doktor o baka-abogada? O sa gina sa akong ambisyon, sir, pero dili man makaya. Asa ka kurso? Mag-abogada ako, sir. Abogada. Uy, nindot ba sab? Pero resgo. Nga naman, sir. Resgo ilabi na og mulaban ka sa mga delikadong kaso sama sa drogas. Mao ba, sir? Mag-doktora ka na lang. Doktora? Yes. O sa sana sa akong naganahan, Sir Bong, pero dili na gid mahimo tingali kay dako man kayo na gasto. Oh, ayaw ka bala ka. Ako'y gasto. Tinuod ka, sir? Yes, Athena. Ako'y gasto nimo. Sir, Isipa nga ako mo ikaduha nimong amahan. Sir Bong, Anak ka ni Chona. Og inyong gibiyaan ang imong amahan tungod kay... may kabit akong tatay. Oh my God. Hinungdan nga, nibiya mi ni nanay. Mga panghitabo nga dili nimo matagna, Athena. Nagtuo kong buotan akong tatay. Pero sekreto mo kay binuhatan. Mao ka na mga trials sa kinabuhi, Athena. Tingali, sir. Tinood ka, day? O, lagi yan. Ato masiyang Mountain Resort. Uban sa ako mga kauban na LGBT. Mo ba? Gusto mo dito? Ay, team building. Tol-toloy niya mi ha, kung asa na. Og panidi kung nag-ipon naman na sila sa bungot yun ha. Uy, sure, butang. Pero, ay lang ko nasulti sa alan, ha? Ay, hindi, ay, ganong taon. Pero, butang, kung parang lit masutan ako, nga nag-ipon ko silang buong tuna. Sa una lang ka. So, di ibis matuod. Unya, dili ka na makikog si Alan. Sinday. Karon ra ba? Usa ka na kong problema karon, ha? Ang yatubang karon maong mental health. Ha? Ang tao karon makabaton ka ni problema, dayog himo nga dili maayo. Ha? Magtubok dayon. Inang kutluon ang gilang kinabuhi. Day. Kabililhos kinabuhi nga buhaton din na. Butang nga dili gid maayo. Balansiyon ang tanan, Anak, problema kung- na magid na. Kurik yung ka, anak. Kurik ka. Ako? Kapila ko na desperado. Ha? Ha? Pila ka ikal. Pila ka ikal nga igo lang nga yukukan ko. Ang sahi gani, magbutang ko og band-aid diri sa akong agtang. Pero nagpadaba ko sa akong problema. Wow, wait. Tungod kay nasulbad na ako. Simple. Nasulbad ako akong problema. Ayun, saan mo magsulbad, be? Simple. Imong i-let go.
O, anak ka sayon? Elite ko eh. Ha? Kinahanglan nga andam ka sa pagdawat sa tanan. Kung dili sa imo, so be it. Na. May reserba magani ang chip nga upat kaligid. Kana pangusa. Ungita ka ikailis, oy. Tumpa ka dyan, tumpa ka. Sakto ka na eh. diba, Bili diba? pa, ginako din mo eh. Ingnas Alan, kung dili siya sa uyon nga lungag, Oh. di ako nga babag. Yakes! Pero batlong na ito itong katawa. Bawa ka doy? Tanaw na Sama. kung may alan ba? Sa'yo makaingon ko nga, murag, turiring as bayalan. Mao nagigyot, nakaduol na no, nakaduol na gyud. Usahay makita niyo as bayalan nga, sigig simhot sen purbing inday tina. Bisig simhot, Oh, tinuod ka butong. ay tinuod kayo oy. Ang mga bulingon taong sinina inday tina taon, awa labhi, kay gusto ko nun niya masimot-simot ang sinina, o niya ma-imagine niya ang bahong inday tina. Nosebleed ko anak butong. Nosebleed ko. Bisa na ko, nosebleed ko. Labi na ka itong nakasimot ko sa panting tsuda, nosebleed ko. Buang, hangos na ni mo. Lagi! Nya, Nana, kabaw ba ka na mga on, may, ha? Ang kana mga on mo. Unsa? Nga naman. Duha na may mga on. Oh, duha na Pero ang iyang damon, upat ka ba siyo? Uy, Upat ka ba siyo lagi? upat ka ba siyo? Upat! Oh! Iya mo tangan og rice og sudan pod ang duha. Nga ka mo ramang duha, nga nung upat man. Ang duha ko no, parang tuna katina. Ano? Ano? Si Apple. Hello, Apple. Alan, nagkakaon ka na? Ha? Nagipahatod na ko sa Grab. Pagkaon na para nimo. Oh. Apple. Sa akong gibuhat. Basi nalag makuha-kuha na akong dakong sa kang Alan. Karon rabas, si Chona, murag dako na kay tung sa pwesto nga iya naangkon. Ang nahimo ng kwartahan. Aksyon na ganig silos na ako. Hanggaw. Oh, salamat brad ha. O, isa pa yan, Brad. Gitinuod gila ni Apple. Patan ko pagkaon. Luoy siya na ako. Uwahin na matingali Apple. Uwahin na. Dahon lak ng akong pamilya. Bye! Oh, bye butong. Oh, kita ko grab na. Nag-deliver to? Oh, pagkaon. Gipatan ko ni Apple. Oh, gikang apple? Oh, naman siya na ako. Paibaw siya nga yakong padeliveran o pagkaon. Umaura niya! Sugdi na! Ang sa'y sugdan ba? Sugdi na! Sugdi ang pagmahal kang apple! Unsa? Oh, nahilis ng ice juice, Miss Athena. Magpalitan ako burger. Burger? Automatic. Kuhaan ti ka. Sir, Di ako na. nagdali siya. Thank you kayo, sir. Kaikog ko baya ni mo, sir, uy. Basta ako'y magpanggaw og empleyado. Andam gina ko silbihan. Nasugdan mo na ba ang paggamit sa confidential fund nga 1 million? Ha? Gamita. Ayog panagana. Sir, Okay, ikaw na sa burger o im na ang imong juice. yes, sir. Ang imong juice, dawata. Salamat, sir. Toast, sir? Okay. Toast. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!